Maing udto Subo, maing udto Pilipinas, kini ang Beyond the Headlines, din ato iyagyag ug gibisto ang mga abuso. Pangitaan og solusyon ang mga problema. O palanugon ang tingog sa komunidad. komunidad. Adlaw karon nga Martes, it's July 18, 2023. Ako si Luigi Flores. Ug ako si Mildred Galarpe, maayong pagpaniud to mga higala. Alright, Mildred. So, madag-umon, actually, it's drizzling na outside, no? Naghabo-habo na sa gawas tungod kay lagi, rainy season naman taron. So, hinaot nga nakapasilong na ang tanan o katong nas gawas, palihog in taod sa pagdala og mga raincoat, mga payong, aron dili ka mo mabasa sa uwan karong uto. O ginaot, nakapaniud to na ang tanan, Mildred. No? So, kay kaniyatong hisgotan karon, nindot kay Hapit na, nag-angat na ang deadline sa atong SIM registration kay next week na. So, naatay guess karon Mildred, ato ni ipaila-ila. Okay, ang before na ko siya ila-ila, mangutana sa ko, nakaparegister na mo sa inyong SIM? Kada. Okay. Kaya kung wa pa mo nakaparegister, by July 25, kalimti na lang ninyo nga di na mo ka TikTok, di na mo ka GCash, di ba? Mga igbound sa mama, may GCash lang, wa na Facebook, wa na Messenger. Although, makakonect lang gyapon na sila via Wi-Fi, but still, even the Wi-Fi, i-register gyapon ni mo, Luigi. So, to give us an update, og asa na ta, 1 week before the deadline, the deadliest deadline for us to register is Mr. Patrick Gloria, ang Vice President for External Affairs sa Globe Group. Globe Group, okay. Maayong pagpaniud to, Patrick. Good afternoon, Mildred. Good afternoon, Luigi. And salamat kayo sa pag-invite sa amo dere so that we can give info, tamang info sa mga listeners ninyo tungkol sa atong SIM registration. Right. Pleasure is ours, Patrick. Okay. Sige. So, Patrick, i-delay lang sa nato imong pagpaniud to karong adlaw, kay naa ka dire. But ang information nga ihatag ni Patrick nato enough makabusog mga higala. So, Yes. Patrick, asa na ta karon sa atong SIM registration? Like in the case for Globe, pila na ang naka-register compared to sa atong customer base? So, as of July 16, we have 47.2 million registrations for Globe. That accounts for 54% of the total customer base. Okay. And it's also 90% of the total active customers Of in Globe. So we're basically on track in terms of achieving the targeted registrations. Ang kaning pila ganito ang number before the extension? Would you have that number? Number of registrants. Like, pila ang percentage of increase nato from the last time ta nag-deadline? Well, yeah. So, I think we were at just between 10 to 14 million. Dako di ay no? Dako ang giambak yun. Especially that we, importante maggunagod na we teach everyone and we inform everyone continuously, and knowing the behavior of Filipinos that especially of course they're very fully aware of the fraud that's going on. They might have thought that hawsyaw na sad ni or binuang na sad ni, so you can't blame them for not really following it right away kay basi mingon sila nga basi ako na sad mailad ani, so they're taking precautions to it also. So we understood. That's why consistent ang pupadala nato sa mga information bisag asa. Katong during the extension, Patrick, there were a lot of people who were also receiving kanang text messages, especially katong nag-online banking nga. Mingon sila nga, what was the message nga? You need to register. You need to confirm your registration. Katong nga number. So, actually, scam gyapon to siya because they were trying to sa registered users already. Mao na actually. That's what I'm saying. Kay when there's a registration thing going on bisag asa, ang mga fraud, unfortunately, mga register pod. Magsakay pod sa promo. Sila, they will take that opportunity para makuha ang inyong information. Nga registered naman ka, di ba? So mailad ra gyapon ka. So that's where you will see nga kanang you'll understand also nga nung wala sila pa-register because if I were that person, makadawat ko og text nga pag-register. Siyempre magurong na pod ka nga, why should I be verify ni nato? Now if you consistently hear the message and paano, then you know na legit ni. Pero mo lang gid na, kanang whatever is there, if you think nga kanang
Kanang makaduda na siya nga text, ayaw na lang i-click. Exactly. Mao na. Just ignore it. Kay anyway, ang Globe, kung mo send sila, na klaro man gid ang number nga nag-send. Kanang, it's the Globe numbers man gid. So, what unsa nga number gid? Globe gid ang mugawas. Yeah, actually, we do have a lot of platform kung asa tagapadala information. We have Facebook, we have the Globe app, we have text, we have radios, interviews, just like what we're doing right now. Para mapaybaw kung asa sila padalong, no? Asa sila ka-register. Like for example, we have our Globe website, okay? Our Globe One app, which a lot of people and now bago na sad GCash. So kaning by GCash, they will just send you a text. So wala kay makita man nimo sa phone kay nabutang GCash or 8080. Yes. Somebody can replicate that. So and it'll tell you nga you can register here because of the fact nga ang imong credentials na madito sa GCash. Yeah. Ang credentials verified sa GCash, man sad. and Yes. you should be a verified user, meaning na naka-upload ka sa imong IDs, credentials. And this one is ang kanang credentials is actually mandated by the Bangko Sentral. Right? So ang buhatan na ni GCash, padaan kag text, tubag lang ka, ang tubag nimo is GCash space MMDDYY. Hindi ka ng MMDDYY. It's your MMDDYY. Ano man ako ka-register? Wala ginira. Exactly my point. Paninglan yung ka. So let me just clarify nga, MMD is the month, the day, and the year of birth, right? And then, katong imo credentials dito, i-pull up na. And then that we will be registered. Yes. So dili na they're really making registration easier. Okay. You don't need na to go to the SIM registration to fill up the form or to upload mga IDs and everything. Wala. Ang imo ra yung GCash kung verified GCash, pero wa man siguro mo almost everybody na may GCash na gid ron kay murag mo naman siya ka ng signature. I-GCash lang nako din naman. Brand na siya of its own, no? Kamo siya household brand na gid siya. Sorry, and people think it lisod mag-register, dili man good. It's just the notion nga kanang lisod siya, or a lot of people say, especially the older people nga tigulang ko, it's not that difficult. Yes. Galing kay, of course, you understand it's something new, something they haven't done, that's why. Yes. May sila nga lisod kayo ni, pero actually dili, it only takes, when we timed it, it's only about exactly when I did it, time ko siya when I registered my own, mga 2 minutes and 30 seconds. So, including the uploading of the everything na. Everything, right? May na i-time test i-time trial sa nato na sa mga kuan pod sa mga nag-edad og 60 pataas. Mga 2 hours. Asa man ko sunod. Sunod. Exactly. Mo nang challenge. But it's not really that difficult. It's just that the notion nga kanang first time. Wow. Pero na Facebook, the story I've been telling everybody else nga, may Facebook ka. Yung siya nga, yes. O sa paano ka kabalo Facebook? Kaya sige mo kung buwa. Exactly my point. Right? Mas lisod pa ganun Facebook. Yes, because daghan pa kayo kuti to fill up the forms. Magkinahanglan pa kag email to do that. Una. So, ang next ako nga pangutana, what will happen after July 25? So, after July 25, and this one is to all the listeners out there, take note of this. Kay, after July 25, if you cannot register your SIM, if your SIM is not registered, hindi nyo ma-register na, hindi na magamit. As in, magtumbling-tumbling pa ka. Basta kami magtumbling-tumbling. Hindi kinala mo. Okay, let me just make that clear. Dili lang kamo, but kami sad, we cannot pull that out already. Your number, we cannot pull that out. So what will happen is, you cannot text, you cannot call. For those of you that are using it for over the phone verification for the banks, it's all there. You need to switch. For example, if you're using Netflix and you're paying via GCash, it will ask for OTPs. Yes. You will have to replace each and every. What if you have Netflix, HBO, Disney Plus, and we have a lot, right? Yes. So, bank transactions. Exactly. OTP. So ilisa na sad nimo na. So the question that we were saying is that, would you rather register it now? Which only it takes 2 minutes. 2 to 5 minutes. Just give it 5 minutes. 5 minutes, and then or you'd rather do it after nga wala ka nag-register, you buy a SIM and you do it all over again and change all of those in all of your
and inform your 1,000 contacts Contacts. that Oh, yeah. I have a new That's number. Mo nang pinaka-worst. Di ba? Kanang, Mao na. I sent, kanang maka-receive ka, hello, I have a new number, this is my new number. Okay. So the hassle, actually it's not, it is the hassle. So Yes. between a small hassle, a shortened hassle, or a lengthened hassle, which hassle is your bias? Is this one? Oh, your bias ha. On sa mga imo ha? Katong mga fans diag mga kuan, mga K-pop, oh, bias ha. Translate na ako. Yes. Yes. But, Patrick, what is, I mean, there's a lot of people actually, paghihapon sila kasabot. Nga nung niabot ta sa punto nga mo register ta sa atong SIM? Well, I think it's also a move by the government supported by all the telcos. Yes. It's very important because daghan ng good fraud. I mean that's a given. Yes. Even, I think anywhere you go, even in first world countries, Yeah. daghan man good. As long as there's technology, There's always the a way. fraud goes along with it. Yes. So when technology moves Mm. and grows, so does the fraudsters, right? Okay, that's where they can make money, or make sure they can fool someone and get something out of it. So that's why it's important to have it registered. Why? Mura siyang deterrent ba? Kanang lesson siya. Of course, we're not saying 100% that di ko mo mailad, because again, technology is also with the company that produces it, but also the user. Hindi man pwede nga, ako lang na magamit, bahala na si company, hindi man na pwede. So, education Yes. of oneself is also tied up with technology. Right. So, kung daghan ka na ibawaan, it's not even rocket science, the lesser ka, mas convenient sa imo pangabuhi, but the lesser pod ka So, yes. opportunities Fraud. ma-fraud. Right? True. Oh. So when we have those things registered, and that time will come nga masakpan na, nailad ka or nailad somebody nailad, for example, ma-identify ta na kung kinsa na by the authorities, and it'll be easier for us to, right? Because right now, Yes. wala. So You ang just get another SIM and just, Yes. Oh, dambit. So ang ano gyud nato ana kay, I mean, maghilak ang adlaw og dita maka-receive og text nga need a loan or need a car, kanang how did these people get my number niya? Kana pag yung Mildred, do you ganun ka ilami kanang di ba kanang murag security wise nimo ba more pag privacy issues nga, how did these people get kanang sa imong personal information? So hopefully will this kani siya nga kind of kanang I find this kanang intrusive kay siya. Will this be minimized once well, that's a good question. And a lot, daghan kaya na nangutana sa ako, and I told them this, there are basic informations that you give out. yeah, Kala. that's true. Well, if Name. you go visit the doctor, what do? You Yes. fill out a form, Yes. you put your number. That's basic information. But you don't go to a doctor, fill out a form, tapos ihatag nimo bank account number. No. Yeah. Wala man. So kanang your example, Mildred, basically that's actually basic information. And that's where they get all of those. And that's fine, right? Ang problema is kung patulan nimo kung wala ka kabalo, right? Yes. There are a lot of people that complain with us, especially sa ako sa Globe. Sir Pat, nailad ko. Kung nailad ka o giilad ka. That's what I'm saying. Yes. Kay nagdaog ko, so naghatag ko akong PIN number sa ba account number. Wait. So the question ko is, paano ka kabalo nga nagdaog ka? Did you join a raffle or wala? So paano ka Daog. daog exactly. Yes. Right? So that's what we're trying to educate people nga. You have to be aware kung unsay mo join, paano ka nagdaog siya? Bitaw. Nagdaog kag iPhone, wala ka nag-join something, Mao. diba? So, Yeah, That's ang problema ra ba ani kay kasagarang mailad ang atong mga senior citizens in town. Exactly. Nga kana bang ang haylo kana bang easy money ba kanang ano kaani niya ang mga senior citizen in town kanang ningiyawat bitaw niya sus hard imong pension imo nang gihatag ang budget nimo sa imong maintenance kana dito wa na niya. Wala, tilok na. And then it's sad ba? Just recently, like 2 days ago, my aunt called me from the US and she was helping this, tabang siya sa isa katao ba? Nga, ninahanglan niya, sige na lang, ako na lang padalag ba ni ana-ana. Nailad po siya because of the willingness to help. Because that's the thing also sa atong Filipino, because it's an innate ability to help people. Yeah. And trusting right away, which is good in a way. But what we're saying is, kanang, bago sad ka mag-trust, panigurado sad sa imo. Nasiguradot ka. Yang iya itong ibuhat was,
naghatanag siya money dito, not knowing a fraud di ay ito. Pero wala pa niya madawat katong gitabangan niya ba. So that's what happened. I told him, look, that's fine that you want to help. Pero it's also important you look after yourself kay kung sige hatag di mo dito, tanaw wala na nagbalik. So ang kaluoy ikaw lang sa Japon. So Yes. that's what we're trying to say with other people. Alright. With this registration, that's gonna help because we already know who that person was. Right? Kinigi pa Gcash man niya. So we already know. Yeah, kay Okay, so we know who you are. So we're gonna tell you to, bring that money back or Yes. otherwise you suffer the consequences. yeah, kay dili man ka maka cash out by tawag na You to cannot. ano. You cannot get a Gcash without properly if you're not registered. verified. So Verified. kinahanglan gyud kag IDs. Ang kanisad for our Gcash pud nga verified ayon taw nagpaabangi inyong Gcash. Oh. Oh, that's important. Yeah. Yes, That please. Kay, we receive a lot of reports na kaning nang verified ba? Verified na nga GCash. O niya, na ang mga transactions nga di maayo, sila ang gamiton as conduit. Sila ang gamiton. So, for all you know, naka-receive ka o commission for using your GCash, but you are also putting yourself in danger for the illegal transaction. Kay unsa pa ka nagipalit ato nga GCash mo na. Diin gikan ang money. Mao And then, na. ang digital footprint track man gyud Ma-track, nimo. oh. So for example, illegal to, then niagi sa imong GCash, ikaw din nakadawat. So ikaw ang recipient. So you're the one who get arrested. Okay, imo man digital footprint mo na. Naa din ha. And May that's ma-track man gid na siya. And that's a good point. Sa SIM registration, it doesn't matter how pila ka buok imo SIM ipa-register sa iyong pangalan. Pwede Ah, na. yes. It doesn't matter. Yes, yes. Right? Okay. Kay imo man na. But Yes. here's the catch. If you have 1,000 or 100 SIMs registered to you, it's impossible you're gonna use 100 SIMs, right? Imo mo ginit paggamit sa mga kabataan nimo, right? Because 18 years old and below, di ba pwede ka register? It's just the mom who's gonna register for you. You just have to be careful and look after it. Kay whatever happens to that SIM, regardless whoever is using it, it's your name on the line, Yes, right? correct. Oh. And Correct. ikaw po una pangitaon. Oh, now the thing, Patrick, is niingon ang Philippine Statistics Authority in our previous interview nga the solution nga ilang mahatag ilang mahatag sa kalisod sa pagpangitag IDs is to just let somebody else register your SIM for you. Murag ipaamang ba. So mo ni ang nakita nga murag balakid or kana murag kuan bitaw obstacle bitaw sa pagpa-register. So how is Globe addressing that? Well, first of all, let me just say if that was the suggestion, that's really not recommended from our part because it defeats the purpose of registering the person. Okay, it's the same thing. I'm gonna register you, yet ikaw magamit. It doesn't reflect you. It reflects my name, right? So, however, we also have to address the fact that the country and a lot of people in the country wala po yung ID. Okay? Kani. Kay for one reason or another they will say nga lisod magkog ID and we understand that. But now you have a reason to get it. And you should be getting it because everyone should have an ID regardless of what barangay certificate, Police voters ID, police It doesn't clearance. Police matter so clearance. as long it's Yeah, dagan man ang It is a photo. selection of IDs there you is a can selection. present. It's not that difficult. It's right? not just one. Ang lisod lang is because of, again, going back, wala sila kaibaw nga Oh. those are That valid what is- IDs. Right. Actually, when ni sugod ang SIM registration, kanang remember when we started the national ID? Kaning national ID di man ni kay karon lang. I mean, panahon pa ni Ramos nagtalk na taog national ID, but people are just really paranoid. Aw di mapraning man gyud ka if mo agi tag martial law, no? So kanang Bitaw. nga once you have your national ID, kanang especially with technology now, there's a fear of identity theft. So, kana sad siya, kanang worry ba how, I mean, I know Globe is in a business of really protecting the privacy of the people. Of But data. In terms of investments on, protecting the identities, the privacy of people through the SIM registration, unsay sa Globe ani Patrick kanang how serious are you? I know you guys are serious. Very, very serious. My department in Globe is the corporate legal services, and that's a big topic. Not just with us, kay kami mag-implement sa among kumpanya, pero sa tibuok na Globe yun ba, and the Globe Group, and in fact not just the Globe Group because we're part of the Ayala Group, also the Ayala Group. Very, very serious. Before, not a lot of people really are into it
You know, you'll see it because adto ka sa abroad, pangayuan ka ID, dali kay pasudlon ra ka. So with all the things happening, nya naglain na, nag-news na ang katon hitabo. So you're now forced into that situation where the company has to really be strict about data privacy. So we really have a high standard of data privacy. We just don't give it to anybody else. In fact, if you go to any of the stores or any of the stores, for example, and you want a copy of your bill, if you're not the owner and you don't have an ID along with you, because I can always say I'm Patrick Gloria, but I don't have an ID. Yes. Di gina siya ihatag. Di gina siya ihatag. Yes. And even if you're, a relative, a mother, a daughter, a son, or a husband, and if you ask for someone else's in your family, it won't be given to you. Yeah. That's how strict it should be. Yeah, I agree. Kay katong buwan ang naman ko'y phone nga sa company. So, I need to kay karaan man siya mag 3G pa ang iyahang iyahang SIM niya. Love man kana naging watay panahon makaadto. So gina nagig ko ni Globe nga og di mo hapit na ni mamatay mong SIM. I-upgrade na itaw niya. Ayaw ka gool kay amo na lang i-deliver. Isulti lang gyud tinuod gi-deliver gyud diri ang akong bag-o na SIM. So 5G na gyud siya nakatik na 5G. So na patience is a virtue gyud ko. Dili ko kana bang you don't na maglisten ta og time o mag-time og adto sa service sa Globe nga service center ba niya. Pag ni try man gud ko pag ato nako giingnan man ko nga ma'am di man ni under sa imong name. This is under Sunstar. So wa gid ko naka moto siya nga wa gid nako siya napailisan kay kanang kinahanglan pa man ko og authorization sa rep sa Sunstar nya and my ID yung okay nagkuhat na lang gyud ko giingnan lang gyud ko ni Globe ayaw nagka-goal kay padad-an na ka na mo sa imong upgraded nga SIM og niabot gyud duha pa ka buok wow. While people think hassle siya hassle magid siya actually mo ginang hinungdan sa ka-hassle ninyo uy ana pero what people don't realize is kung mamihitabo mas grabe pa ang hassle because you go to all this legal stuff. Yes, right? It's true. All the affidavits and everything. So, kanang gamay lang nga patience if for those who pa ka ni-register. So, ingon ni Sir Patrick, bisag ibuta tog 10 minutes lang, pero unsa ram na ng 10 minutes, uy, mura ra gyud ko naghuwat og modern Jeep Luigi para mo sakay. Even shorter. So, kaysa kahasol nga kanang mawa once deactivated ang imuhang SIM. And this is also for everybody's kanang protection kay baw man gyud ta unsa na ning mga activities sa mga fraudsters, mga scammers, bisag unsa na lang ihatag, hapit na ihatag ang buwan ug ang langit para lang gyud ka mailad, you know? So let me just add lang para people are aware also. Now is the time to correct those past mistakes that we have right now, especially database. I call it database because it's the database of your family. Like for example, if you have a son or a daughter who used to use your line on your name for their phone lines, 13, 14, karon 21 na. Yes. Naman. Wow. So pwede mo na ibalhin sa iya. Kasi adult naman siya. So you can correct that already. Yes, it's true. So and then a fresh start. Yes. And sila sa ang imong itudluan sa imong anak nga mo responsible pud sila sa ilang kaugalingong data. You set them free pud ba? Yes. Yeah, okay. si mami na sad ni. Mao na. Pero Patrick, unsa may mga initiatives karon sa Globe aron mas mapasayon pa gyud kay nag-mention man ta nga kana kwan dali ra kaayo, it takes only 5 minutes or 10 minutes of your time to kanang kwan to register. Unsa man what incentives are we offering sa mga makapa-register sa inyong case sa Globe? So actually we do have a lot of venues where they can register. We do have our Globe, as I mentioned earlier, Globe website. You can go to Globe website, you can register there. For those of you nga nagagamit o Globe prepaid or postpaid, you can download our Globe One app. Okay. And sa Globe One app, ibutang da nimo imo number. Okay. That also includes, by the way, rewards. Wi-Fi, ha? Yes. Mga Wi-Fi, yes. Mga Wi-Fi nimo, mga prepaid Wi-Fi nimo, MiFi devices nimo kay same man na. Imo siya tangtangon, ibutang mo sa telepono niya i-register. Okay. Anything a SIM. Anything with SIM. And let me just clear this up. Lahi ang registration ni SIM card sa GCash. Okay. Kay si GCash di mo andar kung di mo register SIM. Oh. That's different. That's a big distinction, right? Kaysa ngayon man bansa ko nga
naka-register naman ko sa GCash. Okay lang muna, pero kung di mo na pag-register, di mo na magamit. Yes, Mao it's na, true. no? Kay Yeah. base man to siya It's sa within the SIM. Yeah, It's it's within the SIM. So, SIM. this one is the one that we're saying, Yes. ang SIM i-register. Yes, kay kung yung kag i-GCash, ang number man nimo ang ihatag, so kinahanglan gyud registered ang imuhang SIM para mo work pagyapon imong GCash. So katong nabuhi sa GCash karong mga panahon na nga dili mabuhi og way. Ang sulti na lang gyud ba nga kanang nangaon mo, pag man yung pangaon na short iyang cash, i-GCash lang na. Dito. Mura siya kanang papalitan na kung Colgate kanang kanang close up ba? Oo, kanang pero ginana na siya kanang Kalta ko Cokes. kanang ginana mura na siya mo siya ang GCash is getting to be a name of kanang gamit, dili Bitaw, siya oh. brand. Oh. So anyway, going back sa third, the third is through GCash, and the fourth is all of the branches. There are some na nakaset up branches sa Globe, wherever you can go there and have yourself registered. There are also some that we are doing with the tie-ups with the different LGUs, different Okay. barangays. You'll Oo. see it. You can just come over, and we can help you if you need any help. Or lastly, if you have friends with any of the Globe, or actually mga friends mo, mga banda kabalo mo na, Yes. so tabang lang. Yes. Going back to GCash, yes, very important ang GCash because now it's now a lifestyle that everyone should follow, and that's also what we're trying to do from in Globe. We're growing into a tech company, not just a telco company. So we're gonna cater to those kind of technologies where it can make life easier for everybody else. So, Mao na. ang pinakasayon gyud Luigi, so far sa katong mga gilista ni Patrick how to register, ang katulad yung GCash ug ang imong birthday. So naara din ano. Mao gyud And this is yung for- pinakasayon. DDYY ha. Dili MMDD patay kita na. And this is for Maghintay. and this is for kanang ko na, and this is also for for prepaid lang. Or, Yeah. The postpaid basically you're already in the system. You're deemed registered You're na. deemed registered. Pero because- nagyapon check katong like sa ako naman siya yung murag ingon. Confirmation Yeah, lang. Confirmation, lang. yeah. Mao na ko confirmation nasuwayan sa lang. akong postpaid But po. katong mga prepaid, Motong dapat i-register. dapat gid kung ang imo ni by the kung na kay GCash ni go through ka sa process of kanang verification, actually mas dali nagyud karon. Dred, let me also make it clear because a lot of people are asking me, unsa ba kung mag-register niya mang picture butang daw picture sa iro? Because there's a lot of people asking. Ay, because there's kay naman Yeah. gyud mga ana-ana sad na tao, So, no? here's my take on it. Yes, you can put it there, but it doesn't mean you're registered. Yes. Because by the time comes, mag 25th na, maagyan mo na sa sa among system. So, i-identify mo na against. Remember, when you register, there are two things being Things. asked of you, right? Your ID and your selfie. Og dili mag-match. So, gamatch ang iro mo. Okay ra mo na Okay gina ra, imong pero- naong ron. Iro na gyud. Oo na, masigan hindi ka ma-register. So kung next time gani may problema sa imong SIM, make sure buhi pa imong iro. Mao na. Kay Kimo mo in selfie nimo. dito. Kay I mean why ganang Yeah. ganang there are always not a proper time to magbinuang tag nana, but not this one. Okay, Kay kuan imo mag aning personal profile nga mo legal, di ba? Pastilan. Okay. Per nagining sim 1 town no nangutana unsa ang pag-register sa Smart og Sun. Sige lang. Sige lang. Igbirnis wata. Ilig-birnes wata. Absent ang mga amigo nato sa Pero ilig-birnes ha atuning ko anon. Na atuning Kauna lang si Patrick mga igala. Mo switch ta. Nalagi clarify diri atong kauban si Rofil. Pag earlier before the deadline sa katong April, there were already about 42 million na successful na Globe registration sa original deadline. But today we're at 47.2 million. So, go, register pa mo. Kay mo lagi na. Once Ay, mo nawala ta. ma-register, ay, So, kalimti ang GCash na to. 90% Why nasa Christmas Globe, no? gift? of the active users. Yeah. Sige. Luigi, why Christmas gift o why Oh, yeah. GCash? Mao na kaya Apit ato na ba? mali ato na ba Hustle ikuan? kayo. Oh, remember? Pasok And ay usa ka kayo. unsa to isulti sa usa ka department store? Christmas in July. July. So, Oh. hinigsunod buwan Berna. So, Oh. ayaw guwata in taon nga kay kasagaran na baron di na kay muhatag og kanang i-cash ang mga ninong og ninang ana na i-GCash. Gcash na lang, ang pau na lang. Tagaan pa gani kag QR code. QR code, ano QR GCash? code. Nang Sa kasal- QR code na lang. Oy, kanang mag-manage dance best kasal QR code na biya na.
So, mo na mga higala, importante atong SIM registration. So, ayaw mo paglangay-langay diya, mag-register na ta before the deadline on July 25. Kamong mga nas 10% nga subscriber sa Globe ay namog langan-langan. So apil na ko kay napo kayo sa kasim nga wa mo register. Agoy, Luigi. Bitayunon. Bitayon. Wait, it's a prepaid SIM na ko ba nga gipalit na ko aron madugangan akong data bitaw kay ang akong murag giingon nga magdugang na lang ko sa akong plan. Okay. May pa. Na bitaw mga higala. So katutunapan mga questions ipadangat lang din sa atong tulumanon din sa Beyond the Headlines. So si Kenneth Venus Lacia, yes, na human nagrehistro all three of them. God bless. Very good, Thank you. very good. Very good. Barbel Marimon, one SIM Tulo sa registered jud siguro. lang. Adi, naman ko yung mga phones na Multi. dual SIM. Kung naabdan pa ninyo sa una ang kuan, mga phone nga triple SIM pasig inana po ng phone. Napabuto? Na ato sa una Mildred mga gitawag og China phone. Yung saan ako pagtubag, kung magdungan sila tawag, mafe, tayo pa-hold sa haka, ako sa gusto niyang pikas, o hold, ako sa tubagong pikas. Lupig pa yung telephone operator ni mo, ma'am. Switchboard operator. Okay. Ay nako. Sige, 12:39 na sa tong tunaman o Mildred napatay kwan. Wala na Anything ko'y for- questions ni Patrick. Okay na. So thank you very much Patrick for your time You're din welcome. sa Thank you, Beyond the Sam. Headlines. Yeah, thank you for coming over. Thank you, sir. And to the support team ni Patrick nga narang sa among atubangan. Yes! Gikan ni Rofil, gikan ni Mafe og sayang duha ka Angels. Thank you for Yes, coming over. thank you for coming. Sa among pagbalik mga higala atong atangan ang problema sa Barangay Basak Pardo sa Tagunol. Okay, sa atong pagbalik, stand by. Okay, stand by. Okay, Mildred, balik ta sa itong tulumanon din sa Beyond the Headlines. It's 12:42 na sa itong tulumanon. Aritaning problema sa mga residente sa Barangay Basak Pardo dito sa may Tagunol, no? Nga nangita og laing access road tungod kay ang mga residente og tag-iya sa yuta dito sa Tagunol wa magkasinabot. Unsa may problema ani Mildred? Ang nahitabuan na atong paminaw ni ang report nga gihimo ni Leslie. Frank, can we air that? Kuha ni siya kanang na-deadlock, walay
ngayog tabang sa Sunstar beyond the headlines tungod sa ingon nga pagkoral sa dakong parte sa usa ka access road. Reklamo sa mga residente ang pagkoral sa usa ka access road paingon sa highway. Nasuspenso kini niadtong 2022 apan nakakuha ra ang tag-iya sa yuta nga si Rexon Soyko og fencing permit gikan sa Office of the Building Official sa Cebu City. Sa pakighinabi sa representante sa tag-iya sa yuta, ipakita kini og mga dokumento nga nagpamatuod nga legal ang pagkoral sa maong yuta. Sa pagkoral sa maong pribadong yuta, binlan og usama metro isip access road sa mga lumulupyo sa interior nga bahin sa Tagunol. 6 meters ang ginpangayo sa mga residente sa tag-iya sa yuta nga si Rexon Oliver Soyko apan 1 meter lang ang gihatag ni Aini. Apan dili lang access road ang problema sa mga residente sa maong lugar. Apil ng baha ug lapok kung mag-uwan. Si Kapitan Catilina Cabardo sa pakighinabi sa Sunstar nagkanayon nga ila pang sutaon pila ka mga residente sa apektado sa maong problema. Alang sa tanang lumulupyo sa Barangay Basakpardo, ilabi na sa area diha sa Tagunol, ang ato lang ikaskuan aning regarding aning problema kaning espasyo nga ang road right of way private property man. Kita sa barangay mo, unta ta, kung kanang yuta, nag-tank may gidunit na ba? So diha namin nasayod nga private property din na, kay kita sa barangay, nangita mangguddag ng, kung kaya kanang agianan yun sa tubig, drainage nga makatabang na to ang city. So sa atong na-approach dito, pag-approach na to ito, naibawaan na to nga private property din na. So kita sa barangay, dili man ta makapustro sa atong project kung walay pagtugot sa tag-iya sa yuta. So kita ni hold na lang taan nga plano. Pero pag anang pagkako kanang regarding na sad anang pagkural na, so diha na ni nato nakuan nga nangayo tag mga papilis nila nga nakalukat ba sila fencing permit sa barangay. So wala ang tigtungod gani si Perillo Sueco nihatag aning kuan kay amo man gi-issuehan dito cease and desist order kay ni ani lagi si Doktora Telma. So among gikuanan nga gipatan-aw nako dito nga tanawan nakalupat ba na sila kanang fencing permit sa barangay. Wala man nila nakita. So akong giingnan nga sige maghimo ta og cease and desist order mo atong committee on infra mao nihimo sa cease and desist order. So atong gi-serve didto. Pag serve didto di man sila mo muhunong ila man jung gipusturo kay ngano man nga naam kuno sila mga papiliso. Ang amo na lang gikuan akong gipaadtog tanod nga adto asa gyud ang ilang papili sa ilang fencing permit nga gikuha sa barangay. So mauni nga ni ari dayon pagka following din nagdana ning kaning tanan. So pagbasa na mo na mi nga mao ding dili sila muhunong kay naagde sila yung mga papilis nga nakuptan. So kita sa barangay dili man ta maka-force og hunong nila kay naa man yung mga gikan na sa diyan na sa 40 murag naagi na ba ug so ang ato na lang aning advice nga dili man gyud ta kapugo sa tag-iya sa yuta amo open sila dia para agyanan sa mga sakyanan nila nga naa sa nasulod diha nagpuyo ang gihatag raman right of way raman sa tao so wala tay mahimo. So ang atoan na lang ani advice na lang nato sila nga na-advise ni jud nak doktor nga mangita na lang kag yuta nga adjacent na anang maong yuta nga bakante para makalusot mo sa kanya ug unsay inyohang mga settlement nga inyo bang paliton ang yuta kay wa bay yuta ipanghatag karon o inyo bang paliton pila ang square meter iyon na lang ang amot-amutan nga pila mo na sa sulod para doon na mo access sa inyong sakyanan kay ang access niyo ron ang tao man nang ilang gikakuanan kay ang ilang sakyanan di kaagin in case of emergency nya wala man ta na gyud makakuan na di man sa kaingon ato tas gobyerno para mo kuan din na private man good. So ako na tong na-advisean. So sa ato address sa barangay, maorag yun ang ato ang barangay mo assist na lang may ugon sa pay ilahang needs na regarding atong na mga complaint ni mo ma'am
mangayo lang gumisangan ana para amo sad silang ma-identify na bilong ba to ang maong area sa ilang gi-complain nga baho na gusto okay ra sad maagian para mahibaw mi boundary ba to sa Basak San Nicolas o Basak Pardo para ang kaming duha ka barangay magtinabangay lang mi magtinabangay man gyud mi kay ko amsan mi kanang naamsan mi member man sa mi sa CNB sa coastal management no og si kanang Kapitan Norman so magsabot ra man gyud mi isig ka barangay so og dunay kuan amo lang na sa tabangan. Samtang walay pay mahimong solusyon ang barangay unsa man mang mahitabo sa mga residente labi na karong tig-uwan na. Okay. Okay, so murag kuan no na o pagyapon sila magkasinabot mo na ang atong nakuha dito is magtinabangay ang Basak San Nicolas ug ang Basak Pardo kay nahugman sila sa boundary di Mildred. Ang problema ani kay dili lang ni kay karon taud-taud naman gud ito di siya 2022 pagud ta to ang fencing permit. Yes. Kanang mo ni siya problema no kung naata mapuyo sa interior and then wala nato na settle ang access road nga na donate ba di ito kay ang original nga mga tag-iyaan ni da mga katigulangan aning mga swiko ni allow man nga igamit lang ang dan as access road. Bitaw. Now namatay na siguro ang mga Katiguangan. katigulangan wala manggoy kasulatan nga kanang magamit kani nga kaning 6 meters kay murag 6 meters man na kay makaagi ang sakyanan. Sakyanan, no. Giiyang i-donate as access road. Wala may papilis ni ana. So ang katong mga nahabilin ilang gamiton ang road. Dili man ta makadiman nga Bitaw. mga mig 6 meters per access road. Gikural nila kay nakakuha naman sila fencing permit gikan sa ubo. At the same time, 1 meter ra ilang gihatag. So karon ang sa barangay legal man ang pag-fence. Nihatag man siya access road. Mao na. Nga 1 meter di makakabuot og pila ihatag nga access road. Buot ka nga igo nang hatag ikaw may nangayo. Bitaw. Sumura kag nangay kag birthday gift nga Luigi tagay birthday nako tagay kog birthday gift nga 1,000. Pwede na. Gift. So, Gift gani mo na gift gani. So mo na siya ang kuan karon sa barangay nangita sila laing access road. O kinsay mako-donate. Wherein ay mga nearby properties kay katong sa 1 meter di ba sa kilid naman toy laing property nga ilang kung ibaligya nga para maagian nila kay nalagi because of that naanay mga sakyanan kay sa interior nga wala nakagawas. 1 meter na good. Saon pa man pagawas. So for now ang barangay ang nangita og laing access road. At the same time, dili lang ni siya matter of access road kay inig-uwan anang lugar ako no, bahaon. Yeah. So, luoy pod ang diri sa interior no. So, Ang pagtrabaho pod anang mga kanang drainage projects diya pod na mo na atong na hibaw-an nga maglisod pod yan dapita tungod kay dili yuta. man sa gobyerno ang yuta. Remember sulti ni kuan kagahapon ni Councilor Guardo, Guardo. nga dili mo trabaho ang government kung dili donated ang property. Okay, misconstrue man na niya as kanang kuan nakagidapigan nga private entity pero in reality kini mga butanga na maging ma-affected mo na maglisod og trabaho ang gobyerno niya ng mga proyekto no kay lagi dili iya sa gobyerno. So mo nang lisod ang kahimtang karon mo na hinaot nga kuha go solusyon ang Barangay Basak Pardo si Kapitana Catalina Cabardo no sa ilang himuan na unta og tarong nga agianan ang mga natrap sa sulod sa maong yuta tungod kay wa na may mahog na mga wa nay dag-anan builder kay illegal lagi ang pag-fence lagi gihatag malagi ang maong permit to fence. Unya dili sad in the first place from the beginning ang katong ilang access road dili to siya public road. Private road gito siya gipagamit lang. No mo na kay ang lesson po diha kung naay mga ingon ana nga pagamit or i-donate man gani. Iklaro na lang. Ibutang og kasulatan. In short, paghimog GC. Muna diha. Anyway, it's 12:51 din sa atong tulumanon din sa Beyond the Headlights no. So aritaning pahibaw sa Visayan Electric. Visayan Electric Company. No, not that one from Visayan Electric. Katong Lifeline. Katuning lifeline rate subsidy mga higala nga starting August 1. August 1 na. Mo, Frank? Katong hisgotan ni Queenie ni atong what's that Monday o Friday. Nakita ni mo, Frank.
Oh, so ang Visayan Electric ato ning okayon ha. Starting August 1, ang adunay nay bag-ong pamaagi ang pag-implement sa Lifelines rate subsidy. Kana. Kaysa pagkakaron, ang Lifeline rate subsidy kanang gihatag sa tanan nga nag-consume 100 kilowatt Hours and below. per month kana. O below. Below. Diba? So, ang katong mga bisan pa og dili ka nakaskondo, naka-subdivision, Bitaw. basta kay 100 kay mo may sulti sa balaod at that time. But because of that na ay nagpagawas og IRR ang ERC or ang Department of Energy kalabot sa paggamit aning unsa magi original purpose aning Lifeline subsidy. Lifeline rate subsidy. Pwede So, na matangtangon Frank kanang kuan kanang 2/3. ang kato na lang kuan nakita na ninyo ang katong I sent it earlier. Katong sa Lifeline subsidy Lifeline sa subsidy. Visayan Electric kani. So ang ato ning basahon, so kita tong mga qualified alang sa Lifeline subsidy. That's the power interruption Frank, di pa na mao. So ay na lang, tantangan okay. na lang na. Yes. So ang katong mga qualified sa Lifeline subsidy, katong mga customers sa Visayan Electric nga 4-piece beneficiaries o katong dili 4-piece apan katong mga pamilya nga ang kansang mga income sila ana ubos sa poverty level, poverty threshold, no? O ang binuwan nga konsumo sa ilang kuryente 100 kilowatt hours and below. No, not that one. The one I sent sa GC earlier, that one. Kada. Pwede na siya mapadakan ka, my Frank? Or So, mo na gina siya. Anyway, kinsa ang dili qualified? Okay. Sige, basa. Mga customer nga nagpuyo, karo gid ni ha, nagpuyo sa subdivision, village, o uban pang mga susamang komodidad. Apil sama kondo. sa kondominium. So wa kay labot Mildred. Kay kaning lifeline rate subsidy para man ni sa mga less Fortunate, no? Fortunate. Kanang nasa below poverty line ba? Bitaw. Nga threshold. So, dili siguro, ka-afford man ka, so dili lang ka appeal sa subsidy. Kay, actually, ang kaning subsidy, ang naghatag ani, ang the rest of the consumers man sa Visayan Electric. Katong mas taas o consumption, 100 kilowatt hours and above, below. mo to sila'y nag-subsidize. below. So, ang dili sad qualified ang mga customer kani nagpuyo og condominium og mga customer nga dili beneficiaryo sa 4-piece o nahisakop sa marginalized sector nga giila sa Social Welfare and Development Officer. Okay. So klaro na sa matud pa ni Queenie ang sa una ni sa VEC Visayan Electric sa una adunay until now adunay mga 50% or 200,000 sa VECO nga distribution area ang Franchise area. naka-benefit aning Lifeline Subsidy. rate subsidy. So pasabutan na ang katong morning 200,000 ang atong gi-subsidize. Starting August 1, we are down to less than 100,000. Mga 50,000 na lang siguro to, di ba? So pasabutan na gamay-gamay ang atong subsidizan. So imagine nag-subsidize sa katong namuyo og kondo og mga subdivisions. So most of they can afford to pay even if it's 100 kilowatt hour. They can afford to pay but because mo na siya ang palisiya, mo na. But karon starting August 1, clean up. Ang dili na siya automatic nga 4-piece ka, automatic ka na ay Lifeline rate subsidy. You need to apply for the subsidy. So, Parehistro ka. mo sa Visayan Electric, dada inyong 4-piece nga ID para marehistro and maka-avail mo sa maong subsidy. For those kaning mga 4-piece or marginalized nga nag-abang ra og balay, mangayo mo og authorization sa landlord nga kamo ang nagpuyo or kamo ang nagamit ning maong account sa Visayan Electric. Yes. So, ayaw paghuwat sa August 1, apply na mo karon sa Visayan Electric. Ang pangutana nako Mildred katong mga subsidized housing bitaw nga ng mga butang tag subsidized sa mga condominium Cebu City, mga low-cost housing like katong sa Gawad Kalinga for example ba, hindi sila ma-appeal kay gingan lamang dili mga customer nga nagpuyo sa mga village. So basi di sila ma-appeal ato bisan Socialized housing man sila. socialized housing. Yeah.
Mosa na, bisan pag socialized housing ka, ug di ka 4-piece, wag yapon ka. Omo lagi. Pero kinahanglan apil gikas 4 piece. Apil gikas 4-piece. Only 4-piece and those nga gi-consider or gi-certify sa social welfare officer nga marginalized mo, muray mahatagan ana. Ay nalamog mo, ikog sa tag mamugos na nata sa village niyo mo pa-certify kag 4-piece, kada kong tinunto po na oy. May Kaya nalagi. ang mag-subsidize baya, the rest baya sa consumer. So unfair po na siya. So katong mga kuan, sa katong mga klaro kay man ka-afford, ay bay rin na lang ninyo eh. Ay na lang mo pa 4-piece kung dili gid mo tinuod nga 4-piece. Kaya masakpan mo perting uwawa. Sus, ay na lang. Oo. Anyway, so moto siya gikan sa Visayan Electric Company. So arita sa kuan, sa MCWD nita nga announcement palihog. So dunay water service interruption ang MCWD ko na Metropolitan Cebu Water District no karong adlawng Miyerkules, no? So that's July 19 until 20. So dito sa Kabangkalan, Mandaue City, sa JE Hydro, so interconnection sa JE Hydro Pipeline along Kabangkalan, Mandaue City, paingon nga to sa existing transmission line sa Nasipi, Talamban, Cebu City. So ang water interruption gikan ugma July 19 alas 10 sa gabi hangtod sa July 20, 2023 sa adlawng Webes. So alas 6 sa buntag. So 10 p.m. sa July 19 ngadto sa 6 a.m. sa July 20 sa adlaw nga Huwebes. No? So affected areas, low pressure to no water sa Kabangkalan, Magikay, Kasuntingan sa Mandaue City ug sa Nasipi, Talamban ug uban pang bahin sa Talamban, Cebu City. So walay pressure. So I think walay kaning tubig. connection sa lusaran na ni siya. So this means there will be more water nga ma-distribute na sa kanang network sa MCWD. Kay kaning GHE mo ba ni? GHE ba ni? JE Hydro Pipeline. GE Hydro. Mo man ni ang I think lusaran nga bulk water nga kuan sa MCWD. So hopefully this will increase the water generation sa MCWD. Okay. So walay tubig sa ilang sila ug mga adlaw. Okay, nalaman siya sa Talamban ron. Okay. So, 12:59 na og alang niya tumbot nga mutanaw pagbalik sa tong episode sa Beyond the Headlines. Mamahimo ka mo makabisita sa tong Facebook page, ang Sunstar Cebu Facebook page, Super Balita Cebu Facebook page, ingon man ang Sunstar Philippines Facebook page ug live sabta sa YouTube pinaagi sa Sunstar Web TV. Okay. Ug ayaw mo kalimot pagbisita sa www.sunstar.com.ph alang sa mga labas nga balita. Ug nag-live ba ta sa website karon? For those visiting the website, you can also watch Beyond the Headlines. Unyang hapon, 4 o'clock kayo kalimot sa Dear Chixie. Yes, kung natay hisgotan mga problema, kabahin sa gugma, o kung sa mga problema ninyo sa kinabuhi, ipadangat nga to kang Chixie. Okay. Magkatong Beyond the Headlines ng adlang Martes, it's July 18, 2023. Din ito iyagyag o gibisto ang mga abuso. Pangitaan og solusyon ng minyong mga problema. Ug palanugon ang tingog sa komunidad. Antod ug mapahon ako si Luigi Flores. Ug ako si Mildred Galarpe. Maayong hapon.